Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, aniya na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Ang Police Regional Office 7 adunay gimugna nga programa alang sa mga bata sa Toledo City, Cebu. Pinag-isipan po namin mabuti kung ano talaga ang maitutulong namin para sa mga bata. Dahil dito po sa ating Toledo City Police Station kung saan ito nakatayo ay napakaraming bata po. Kaya po bumubuo po kami ng best practices na binansagan naming bata gipangga sa pulis. Ang Toledo City Police Station milusad og bata gipangga sa police program. Kini usa ka long-range police intervention aron tabangan ang mga bata gikan sa low-income families dependent sa mga tawo nga in police custody ug ang mga bata nga ubos sa pag-atiman sa DSWD. Ang maong programa kabahin sa Police Community Relations nga nagtumong nga mahimong upright and law-abiding citizens ang mga kabaton-unan sa Toledo City. Laing tinguha usab sa aktibidad mo ang pagpaubos sa total crime volume, pinaagi sa pag-awhag sa mga bata nga mutabang sa pagpalambo sa peace and order sa syudad. Ubos sa bata gipangga sa police program, ang kapulisan mitaniyag ug mga nagkadaiyang kalihukan alang sa mga bata sa Toledo City. Sama sa storytelling, film viewing, sports clinic, singing and dancing contest, ug uban pang mga child development activities. Ang maong inisyatibo namugna sa partnership sa Toledo City LGU, DSWD ug uban pang mga partners nga nagikan sa pribadong sektor. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Beth Parcon. Dito sa Bohol, adunay institution nga nagtabang sa mga out-of-school youth. Atong susihon ang dugang detalye niini. Maminusa na ang pagpataka o pagpanghilabot sa mga karaang kabtangan kay may mga nabansay na nga mga kabatan-unang out-of-school youth nga sa eskwela talyer gitun-an. Sila gibansay aron makapanalipod ug makapahiuli sa mga balaang kabtangan. Mga butang nga karaan, apil na ang pagpahiuli sa mga nangalumpag nga simbahan. Nahuman na unta ang proyekto sa Intramuros Administration ug sa Spanish Embassy nga pundo. Apan magpadayon sa Bohol ang mga pagbansay sa pino nga pagpamanday, masonry, pagpangulit ug pagpangukit, pagpintal ug paghulagway, pagpahiuli sa mga karaang kabilin sa katiwangan ug mga tipaka sa kasaysayan. Eskwela Talyer series, the foundation so created by the Spanish government ug sa NCCA. So ang iyahang function gid is empowering Filipino youth through protecting built heritage. Gibansay sa mga batid sa conservation o preservation sa mga bilinhong kapanulundan, ang mga OSY gilantaw nga mo'y mupatunhay sa pagpanalipod ug pagpahiuli sa mga karaang gambalay. Kapin sa usa ka gatos na ang nabansay ug bisan pag natapos na ang eskwela talyer nga proyekto, magpadayon pa kini dinhi gamit ang lokal nga mga pundo. Sa mga katalangman nga mihasi sa mga karaang simbahan ug balaang kapanulundan, mapasalamaton ang mga bulaanon dili lang sa bansay sa paggahom sa mga OSY apan usab sa pagbaton na karon sa lokal nga kapasidad sa pag-ayo sa mga karaang butang nga kanunay gyud mawagtang sa pagpasagad. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ania ang Maayong Balita dito sa Siquijor. Alang sa mga sikihod nons nga kinahanglang mo paubos og dialysis, dili na sila kinahanglang motabok pa sa laing probinsya tungod kay ang kagamhanang lokal pinaagi sa Secure Provincial Hospital mo accommodate na og mga pasyente nga nagkinahanglan sa maong medical procedure. Sumala pa ni Provincial Health Officer Dr. George Walthrode Opay kadtong mga pasyente nga nagkinahanglan makapahimulos na sa hemodialysis unit sa isla at zero cost kung walay bayad nga naa na himutang sa bag-ong ospital sa Kaipilan, Siquijor o giablihan sa miaging pipila pa lamang kabulan. Ug sumala pa, padayon nga nakig-alayon og nakigtambayayong ang lalawigan sa tanang stakeholders aron mapalambo ug mapanindot pa ang sistema sa pag-atiman sa panglawas alang sa mga katawhan sa isla.
Ngani matud pa ni Dr. Opay, si Governor Jake Vincent Villa naningkamot nga makakuha og dugang pang dialysis chairs human niya makit-an nga daghan pang mga sikihudnons ang nagkinahanglan niini. Kini gidasunan usab sa paningkamot ni Congressman Zaldi Villa aron pagsiguro nga ang serbisyo alang sa maayong panglawas mahatag nga libre sa mga sikihudnon. Very happy nga pasalamat po ko ni Congressman Jake Villa o ni Governor Jake Villa kay libre gyud ang dialysis sa Siquijor. Wa gyud bayad bisag 5 centavos. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Kalibo. Atong paminawon ang maayong balita sa Negros Oriental. Dakong kaayuhan alang sa turismo sa Negros Oriental ang gipahigayong Dive 7 Festival dinhi nga gipanguluhan sa Department of Tourism. Ang local tourism sector mipadayag nga dako kining tabang sa pagbangon sa industriya gikan sa grabing epekto sa pandemya. Gikan sa pandemic ron, atong gi-open ang atong mga tourism sites. Sambuang kita is karon is daghan kayong dive sites para sa mga turista, foreign or local, naagud tay para ani. This is a good way for us to encourage divers and diving enthusiasts to recognize Zamboanguita as a diving and tourist destination, not just in Negros Oriental but also in the Philippines and the international arena. Ang Dive 7 Festival usa ka paagi sa DOT aron ma-promote ang laing pang mga dive sites sa Negros Oriental. Pinakaunang natanyag isip international diving site dinhi ang Apo Island. Adunay 40 ka mga scuba diver and diving enthusiast ang niapil sa underwater competition sulod sa festival. Ang kining kalihukan naglangkob sab og laing pang mga aktibidad sama sa full face mask diving, coastal cleanups ug mermaiding activity. Naglaom karon ang mga miyembro sa sektor sa turismo na tungod niini hinay-hinay nang mobalik ang kasadya sa turismo sa probinsya. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dogang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo. Andam nga matud kaninyo sa maayong balita sa Central Visayas.